Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsa miyakipagadatan, mga datu na mga baik. Yang iya di itano di kapamagusay na ayad no tuap sumpatan tanu ang mga bitiara tanu. Nagyang ko tuwa di itano di kapamagusaya o mga pipi abiatan sa suldawalay. Pagaluin tanu agyang ko tuwa mga wasiat o mga ulama o katatano ragyang ko tuwa kapamilya. Mga bangsami, sagyang kaiyami ipus na ayad no to amya pamagusay tano nagyang ko to kasisya pautaw sagyang ko to mga sekreto sa suldawalay. So alhamdulillah miya pakarayag tano to. Sa si tanop man tugaling sagyang kaiya wasiat ika-20 agu isa nagugyang ko to wasiat ika-20 agu 2. Ginambu mga bangsami agyang ko to di kakekalimu ay o isa ka pamilya. Ay maana na di pakandekal nagyang ko to galebek aya resulta niyan sagyang ko to ka pamilya napkeedno nagyang ko to kapamagugupan nagkakekalimu ay. Agyang ko to paman na kapagugupi o lokse ko mga wata yan na lagi diyan naman buna na so mga wata na napugugupan nila nagyang kuto ang mga loksiran. Mga bangsami, gyang kaiya iman to abitira tano na mapini ka adna malaaguna keswatan noron. Si kuda tanoron pa nakapuni na adaan tano pakalang ka panagyang kaiya di tano di kapagumrah. Mga bangsami, so kebaya magumrah o di na adna tunganay niya na paman na pagumrah adipan na makatutong sa sekhiyan na kapakaya kuntak kami niyo. Why? Gyang ko to ba adna umrah sa gyang kaya Oktober na benes sukadakalan pelalakaw na adna sekhiyan. Ugaid na si Eko December na available tano sampan. Why? So plalakaw pagumra si Eko December na kapakaya kontak kami niyo na ayamala nagyang ko to umra si Eko Ramadan. Na nasi Eko si ipang ko Hajj 2025 na kapakaya so makanini at plalakaw sa Hajj ada asaykian na nakapakaya putak kami niyo kaanta no makapamagpeda. Mga bangsami, gyang ko to ba pakalang kapukupan na sumyaw na anambera kanap kukuntakan rakan na mabad no tumyada ka minibuga ko to sa gyang ko to kaya pagumrami na aya kukuntakan niyo rakan iman to number nagyang kana na paman na tatago na ka sa gyang kana na screen 0908-7199156. So ginaniman to ibagwa ng bertano na so kebaya magumra sa giyang kaya December anta ako Ramadan o di na Hajj na sangka kontaka kami ni ubu sa giyang kanan number. Dudan tano giyang kaiman to pugusain tano giyang ko to so kapamilya na maadno na giyang ko to kakekalimu ay nagumaad no nagyang kutuwa ka pa magugupa. So mga ulama na tigiran na aya ika-20 agu isa awasiyat na isa'atu khalqir rifqi fil bait. Pakapendekalan na tigiran nagyang kutuwa galebek aya resulta niyan nakakekalimu ay. Kagi adin ibarat galebek aya resulta niyan si iko tau nagyang ko to ikagud kaniyang beden o di na kerarangitang kaniyan o di na tupuang kaniyan na di utumapya aya pa ka pendekalan tano nagyang ko to
si iku pamilya na unggulebekang ka napkeedno nagyang kuto kakekalimu ay nagu kakekapedi ay. Aya maana na sumagari-ari na di sila di kekapedi ay miyakapia-pia manari. Gyang kuto magari-ari na di sila di kekalimu ay mamagupa nagu di sila di kekapedi ay. Gina ni mapia gi paman na inutan waya di pamagusaya ka anaya maadin sa gyang kuto magari-ari. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa pa nakaturuyan na tigiyan naging kutuwa magari-ari na so tamparun sa mga kaka ayamana na sirani kaka na ikepediran na ikelimuiran naging kutuwa ari. Sa kamambua ari sataw na ayari arakka ari kulay naging kutuwa kapagadating ka sa gyang kutuwa kakangka. Asara maadnanan sa giyang kuto magari-ari na insyaallah na matatanor nagumaadeng kira na giyang kuto kamapian sa diran tumi pembelag taman sa sisirapan sa dunia na asara tindeganiran uto so mga kaka na ikepedi nagu ikelimu iran so mga ari na sumambu so mga ari na pagadatan iran so mga kaka na ketagukiran nagyang kuto akategumpia kagi sadin sa kapamakalairan nandudu nagyang kuto kapamagugupari mga pagariami uway nanatano diniwan na nagyang kanan na hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kuto ba tigo mga ulama pelubaan tano ayat tano di manggelebek ko mga pedetano pamilya tano nagyang kuto gelebek aya resultan yan nagyang kuto kakekapedi ay kakekalimu ay. Nah, tigo mga ulama amya panutula su Aisyah radhiyallahu anha. So karo mau nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya pitro ya na aya ko nakatro nabitan wa Muhammad. O di na pitro nabitan wa Muhammad idza arada Allah azza wa jal bi ahli baitin khairan adkhala alaihimur rifqa. Aya mana ini mga pagariya natigo nabitan wa Muhammad igira aswallah alabiya mapuro na kabaya iya nagyang kuto mapia si ko isa ka pamilya paman na teguan yang kiran tegun yang kira nagyang kuto mapia sa dunia ada kala alaihi murifq na aya tagun yang kiran udina padahal yang kira nagyang kuto kakekapedi ay nagyang kuto kakekalimu ay kauto. Ayan nanao mga tuusari mga pagariami sa gyang kuto isa ka pamilya na kabayakiran wallah agyang kuto mapia na aya pedas ipatiran na disiran di mamagugupa disiran di kekalimu ay nagu disiran di kekapedi ay gina ni tuos mga pagaria. Na ilayin tanong kon so mga pagaritan o di na ilayin tanong kon so pamilya tanong ino mga di tanong di kakapedi ay igira mano to adna maragna mini sugat ako isara ka tanong ino mga di kugupan tanong ketabangan tanong kugupan tanong ipkelimu tanong anta ka ipkapedi tanong siran na udaw no to mga pagaria na maawat rakatan wag yang kuto amapi akabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasan tanu ilaya mga bangsami. Agi yang kuto akapi o kapamilya. Agi miya kadagdagal tabi ya. Miya kadagdagal magari-ari di sila nakip tetabanga. Kore kaya anta ka di kore ko. Madagal lang mga tao mapias iko salakaw di salakaw. Kugupan niya siran malakira ni gegaw ugaid na Amerika ayam yatam parari nagyang kutua mga pagari niya na dinya ni kepedi dinian tebangan igira manutu amia sugat akamargenan nadi utu mapia mga pagari way dun ko mapia tanu si ko mga tao kagi paman na isaw tua mapia agalebek nadi tanu pakalilipatan nagudita no indirenon sa mga pagaritan. Sagi ang mga pagarian na kanaba kagi sumagariari na
ayabu apaman na malauni limu malauni kapdi na sutampar sa kakadi. Upama ko sa katampar sa arinas kay mapaparwa pagkaugup nagu aya masusugat ta kamargenan na sukakang ka na ugupin ka. Ugupin ka. Wanto na ugup di nga pilagui tanto aki kung masakit sa mga pagariya. Naman giin attitude na ya. Igira manuto adi na minisugat rakata kamargenan. Adita kagaga. Na upama ko dita tabangan o pedataw na kanaba tanto pagpakararachi ko puso tano. Uway na amay kagiyang ko tuwa mismo pagaring ka na palaguyang kaniyan, talikudang kaniyan, sagiyang ko tuwa mas ama kakakailangan ka, nanto na ikaswa, tanto ari kumasakit. Tanto kumasakit ta kakagdamataw. At yari paman na masaw tuwa makakakailangan ta na so pagarita mismo, ami pugugupat, ami tebangata, na batan yan naripito diri mga pagariakan. Okay. Na tanto to kumasakit. Tanto kumasakit paman na kapakasagadian. Teruntay paman na pengarurupat. Di makseki si aposo agyang kutua tao. Egira manutua apiaso katawagirun o pagarinian kapengumustaan yan o kiisirin yan o wari. Anto nari paman na mitabang Amerika. Anto na mapias iraka. Na mga pagaria. Ayad na mapia nagyang kutua mamagugupatan wari. Tetabang nga tanong na kakalimu ay tanong. Ayaman na nagyang kuto ay sa kapamilya, nagyang kuto akapa magugupa. Miya kadakadakal, amis mo igira na miya kapamilya din lang unupama, so pamilya, apaman na sumagari rin na miya kapamilya din, na napkadakiran nagyang kuto alaka, yung kuto kay saysayran. Na di sila ng pamagugupa. Katoong panigira kuwan api mismo sumanga luksiran na di na pagugupa ni gira manuto amya ka problema. Na manuto mga pagaria na di ito mapia. Kaysa ito ato sa di mapia agyang koto kito tulad agyang koto kapamilya. Ay ako na mapia ato sa mapia nagyang ayap mati ang tanong hadith akaturo nabi aswallah na ira kabayan kung pamilya agyang koto mapia adkhala alayhim rifaq na padala man yang kira nagyang kutuwa kay Sesa. Na mga pagaria upama ko isatan upama maapad sa gyang kutuwa pamilya adi tetabang sumagaria ri sa ka pamilya na pupunalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala ka titutuwa malaalimu. Kanaba tano aya pagusayin saya nagyang kutuwa so pamilya na miya makalala ipirak di. Kami kada-kada lamang alay pira ka ba din di kisaysa. Basiran din ni makang bubuno. Ay importante na apiya paman na kanaba adna mal apirak o inagya ko tuwa ka pa magugupa. Kagi kanaba mo manari aya ka ugupin ka ko pagaring ka na ba kagi kabaga na ka sa pirak. Mapiyad man ito, di na miya ka pagawid akal na miyelay ka niyan. Miya bisitang ka. Miya ka pamisita ka si ko pa katataguan nun. Kaya minaka minus na kaya tawagan na ka. Kaya tawagan na kami pangumusang ka na kaya musawiran ka kapigyan ko to kalimatu taibati sadaka so katero sa mapia musawir amapia na sadaka to mga pagarian. Na siko pedariwaya natigu nabitan wa Muhammad inna Allah idza ahabba ahla baitin adkhala alaihim rifq mata naswallah na igira akububayan niya nagyang koto ay sa kapamilya na padalaman niyang kiran. Taguun niyang kiran si kung mga ginaway na nagyang koto kakakalimu ay. Tigo mga ulama ayamaan na ito nasara biba'dihim yurafiku biba'd. Nagyang koto membro ko pamilya na ikapdiya nagyang koto padkiran. Na tigo mga ulama isaw to kasas saba panari mga pagariya. Sa as-sa'adatu fil bait at tetagumpiya. Kau tu tetagumpiya agyang koto isa ka pamilya. Tetagumpiya ko. Tigo mga ulama agyang koto kakakalimu ay kakakapdi ay nafi'un jiddan na tanto kumala akakwaw na guna. Bayna zawjaini wa ma'al awlad. So kipangalimuon o kurumai sulok kasi ko mga watayan. Nagugyan ko ito paman na sumanga watan na ikalimu iran, ikapediran sumanga luksiran si kumasa ayap man na makakakailangan na sumanga lukas
wa ya'ti binataijin la ya'ti bihadzal unf na tantutuku kapapadalaman sa mapya nagu mga resulta amya kadakadakal akabaraka. Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbur rifq mata naswallah, na kebebayaan yan sa giyang kutwa tawag giyang kutwa diran di kasusupurtai kakakapadiay wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf, nagu ipambagay wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga tao agyang kutwa paman na malaik kapadi si iku pedian sa lagi sa agyang kutwa paman na mga limo iyan adin yan imbagay sa agyang kutwa mga tao ada kapadian ko pedian kauto paman na lilimuun din wallah agyang kutwa tawa malaik kapadi si iku pagarinian malaik kapadi si iku pamilyan yan mada kalali mo ipambagay ron wallah agyang kutwa limo na din yan imbagay sa agyang kutwa tao ada aban yan kapadi da aban yan limo si iku pagarinian wa ma la yu'ti ala siwa agugyan ko tuwali mo ipambagay wallah si iku mga tao amal ay kapadi na din yan ito imbagay si iku sala kauron kauto mga pagarya sa ayat tenudan tano saya na asara mapadala marakatan wag yang kaya kakalimu ay na insyaallah na magantan Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga limo iyan si iku mga rizki niyan nagu paman na kepakay ay kapakaw kitian na giyang ko tuwa bagang kawala sa mapi akan bubulawasan bagang kawala sa mapi asifat kapakaya masisiap ka giyang ko tuwa agamang ka Islam o di na masisiap ka so pamilya ka namya lalaman na nanalimo mga pagarya na tumugalin tanong sa giyang kaya wasiat ay ka-20 agudua at tigong mga ulama muawanatu ahlil bayti fi amalil bayt giyang ko tuwa isa ka pamilya na mapiyakira nagyang kutuwa ka pa magugupa kugalabag sa suldawalay na nagi madakalaya malusaya tigitan wa kesugat agyang kaya suisa ka pamilya na disira na pemagugupa ayamana na piyaki sulwira si ko sa katawkiran agyang kutuwa galabag sa suldawalay antaw tu agyang ko tu apaki susulutan no kira nagyang ko tu agalabak na inaw so mga ina tano so mga ina asira ni peninindaan malutan no manaya bilang nagyang kaya galabak wina ari uway suina na sa kanya ni petinde si ko tuna ini kenu isa ka pamilya sa kaniyang panigira ko ni di mamangunab sa lapad sa kaniya ni pemipi languan taman sa kaniya ni pumaygusi ko mga wataiya na maruni sa kaniya ni di man na nagsuon sa suldawalay di mamayupas languan taman Allahu Akbar yuto igira na tigtan waso ina nasusabud na ayap na din niya ni matero na tigi na suina amin adig na baniya na ibarat ko na gira ko na dinga di mi panunong kasi ko ina ka agi ko to ada baniya na miya pasad da baniya na mapanggilebek naman ari mapagarya way bubayakan si ko agama Islam dinga paman na dinga kepikir agi ko to akira sayo ina ka apa man na si ko paman na kay tuuka taman si ko kaya pakalaka kaya pakapasadka na aya di kidimat na suina ka sa kaniya ni dinggelebek si ko galebek sa suldawalay de manaria de kuina de manaria de yan at yung mga ulama ira na miya sakit ko membro ko isa ka pamilya na giyang ko to sabued na pipiya ginawa niya tuturugon na piya miyaka na piya wid na suina na ayabu pa man na makan dedemara akalian ni wanto na kapiya kabulungi sa giyang ko to isa ko mga watayan sa giyang ko to kapkasakit yan nadita no teron uli nadita no mapikira ba so mga inatano nakagida bayra na miya pasad kanaba uba maestra kanaba uba nurse kanaba uba doktora kanaba uba attorney so mga inatano na tigtan wada ariya bayra na pakay dia ki pagariya riba taka
katanto ko paman na mala imiyasangan sa mga inatano. Dapat na ipupurutan wag yan ko to akalabihan ng mga inatano. Miya kadagdagal manari ipkayayan swina iyan. Si ko masa apaman na kaya kuan yan na mapia. Dinian kerawan no paman na di matero ako to swina akan. Uy, da proud yan ko ina iyan ay nao. Isa na kanda tademiyan na manusia. Ako pa kaya ka na nakamapiaan na ayak ko ang kauna sabab ko inaaka. Dua, panganinian si iku Allah tiarima kagiso pangani o lukas kwata yan natatarima. Naiman to na kumamalangas winaka. Di ka paman na irad na mga kalilimod na di ka din na pagpakadarapaan nakababad na matero. Kau to si ina ifulana. Kau to si ina paman na paman na kautusuin agyan ko to abay adiyak mga pagariya ubatan no tuso dapat na ipupurutan wagyan ko to kalbihan nagu menang o mga lokostano kada alawan nira naman nari paman na siran miyaka ugu parakatan wamala sagyang kaya katatagutan usang kaya dunia mga pagarian udatan wagyan kaya tunay ini bandingan tanong kapag magugupa sa suldawalay na saka wataad ipungunab sa lapad di niya na magugupa sa iyan o babuad na panggalabag sa suldawalay na pararakatan waya naguso mga karuma ayaman na niya na mga deto biya kadagadagal lang mga deto adad na ba niya na kapatan sa suldawalay nakataya na tigo mga ulama aya kadagalan na ko mga mama sa katanwaya mga dato ya'nifuna min al-amalil bayti na pupulaguyan tanos so galabag sa suldawalay lagi kadagalan ayamanan na mapiyad na mama ugaid na pagpaupama ko aya ato na ni pendiskasan na gyud ko to galabag sa suldawalay na diu din na panggalabdad na kapatanian di pamipi di niya napagugupan sa karumanian sa ikong mga galabag sa soldawalay. Wa ba'duhum ya'taqidu anna mimma yunqisu min qudratihi wa manzilihi. Naso kada kala nagi pani karibatan tanu din ni bagyang kaya karibatan. Ti mga ulama susabed na ayap na rakiyanon paratian yan na upama kumugup sa soldawalay kung mga galabukon na pagkalabuto to sagya ko to kada dato iron nagpagkalabato si ko manangyan an yahuda ma ahli albayt fi mahnati mauban yan kaugupi agyan ko to pamilya niyan ko galabag sa suldawalay Allahu akbar naku anta noronanan pukas tanwanan si ko mga ginawa tanwa bakagi mugup ka nana tunay ni keda agyan ko to manangka nagu tunay ini kelebatan lagi yang kau tua kada datu iraka dia ki mga pagariya oway naman petutam paman lagi yang kau tu ipagugup ka sa suldawalay oway amay hari ka kagagang ka nang kelebakan ka na anto na ibetad unabitan wa Muhammad ka ayat tanud ni ibarat sunabitan wa Muhammad ka antano katu kawi wandi tanu si ko tunay ini betad unabitan wa Muhammad si ko kapamilya na tigo nabita tigo mga ulama fa amma rasulullah nasukun sunabitan wa Muhammad faqad kana yukhitu thawbahu wa yaksifu na'la wa ya'malu ma ya'malu ar-rijalu fi buyutihim ini rupa wanto na ibetad unabi ko kapamilya niyan na tiga na aya ko nabetad unabi na di mamamanai pemanai niyan suditar niyan ibarat pa managyan kaya ditar na kan malwaya miya to ini miya tatas anta akaad na miya laburun na pumanain unabitan wa Muhammad agyan ko to anditar niyan uri na pamana susaka nun na kapakaya pamanain na kanoto gitu pamana sunditar nun na binagiraan na kailangan na buon mapumanain na pumanain unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanaba kagi pamanaad na miya lubukong ditar niyan na ini tawag yan ko mga karuman yan karuman ko ditar na ka na miya lubuk upama ko kagagang ka naskan ni pamanain nun anto napan naigira ko na adna miya binasa ko mga tinilas yan, chinilas at tigitano, ibarat na kaya lakatan sa palo, na prepare no nabitan wa Muhammad. Pagumpian yan o to. Agyang ko to apaman na chinilas yan. Na,
Tigo pa no mga ulama, adini gilabag o di na pugugup so, nabitan wa Muhammad si iko mga galabag, kapakay si iko mga datu, igupian si iko, pamilya niyan. Kauto, waya'malu, bi'amalir rijal. So, masasangan o mga mama, agalabag sa suldawalay, napsengan no nabitan wa Muhammad. Lagi diyan no pama. Kaya da nga no sa tubi lagasol, na antay pa ugupon. Ati paman na rin na isinaka ko karumang ka, ayang nga paman na pagkabibitin sa akuan, agasol, ayang nga pagkauton, sa agasol o pama, miya pa na panaduto, miya paman na wad na pumukon, na magawidan nagyang ko to hapsak o di na isakasako, amargas na ayang nga pagkabibitso karumang, ayaman na naad na mga galabak dumadait ko mga dato ako sara sa bagar ng galabak ka. Oy. Ini mga bayayar kira nakapamayupas. Oy. Kapamayupas giya ko to kapangunab sala pargi ko to mga lalabudun. Giya ko to mga ragno na sumanga dato. Kagi sila ni tego sa bagar. Oy. Nagugi ko to paman na mialitan na sunabitan wa Muhammad na pamanain yan sunditar niyan. So paman na sinilasian o di na anton asan pagigimun niya na iraad na kailangan prepare no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mga bangsami. Pwede pa nami aloy na inisaan sukaruman niya na su Aisha radhiyallahu anha. Gunya tigin ko isoon wanto na ibetad unabitan wa Muhammad o di na anton na isuswaan galabak unabitan wa Muhammad sa suldawalay. Naaya ko na inisembag wa isa nagyang ko to mismo kilay niyan ading galabakan unabitan wa Muhammad. Paajabat mimma shahadathu binafsiha so mismo kilay niyan ading galabakan unabitan wa Muhammad. Naaya miya panutul sa riway agalabak unabitan wa Muhammad kana basharan minal basri yufli yunaqi thawba wa yahlibu shatahu wa yakhdimu binafsahu. So kung sunabitan wa Muhammad paman na isas kanya din ko kalilid ang mga tao pipian niyan sunitar niyan ayaman na di mamipiso nabitan wa Muhammad naman ito nasasabi din na doon niyan sunitar niyan na ini tiago iya sagyan ko to basket na kilay niyan no pamasi karuman niyan na prita na tinde pamayo paslang wantaman na may kadikiya pipian na kaya rarangitan ino ko to di pagugupiso karuman ka oy laboron si ko paman na laboron nagyan ko to ang mga darpa aday guna paman na so kapa may pinap schedule pa nakapkesungan sa gyang ko to mawata na darpa paman na pakaygad na pakaygud na ng mga pagari so kung sunabitan wa Muhammad na si iskaniya na maapad si ko mga dento normal ay gira kailangan niya na makapumipin na pumipin. Miya kadagadaga paman na dito ay pikirian na di pumipi. Kagi paman na pakalabat ko to kumanang yan na di aki mga pagariya. Natigo pa no Aisha radiyallahu anhu wa yahlibu shatahu nas kaniyang panipku sa gatas iko mga ayamiran. So mga kambing na gira kailangan nira nagyang ko to gatas na kauto. Paman na sugun sunabitan wa Muhammad ipku sa gatas sa iko mga ayam. Waya kadimu nafsahu nagyang ko to adin na di serbisyo na ginawa niyan. Kana ba niyang bui isa sana si eko paman na pamilya niya nagyang ko to agalabak kaganiyang paman. Pada pa na inisa ko Aisha radiyallahu anha anto na igalabak o nabi sa suldawalay na inisambag yan na kana yakuno fi mihnati ahli itu'ni khidmatu ahli ina makaugupas kaniyang kung kugalabak sa suldawalay. Uga idatigu Aisha fa idha hadaratis sala kharaja ila salam na andad ni qaumaw sambayang miyaw maswa katunian na lumiyo sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asumbayang sa kanya kauto miyatang kada mga pagariya sunabitan wa Muhammad as kanya ni permero nagumapi akaadun ami adun sang kaya dunia na agudato na napaman na pagugub sa suldawalay na sa kapanari paman anto nari anto na ripter o naka na ini kaya korso nga ino kayo ni di pagugup sa suldawalay anto na rin korso nga paman na kagibagad na ya miyakada po sa daraja tamala na di ka pagugup sa suldawalay oy ayamana na ayakap kagakoto ka pamilya nagyang koto akatatabangan as ka mambu awata naman na rin ino ka di pagugupa ay buwagal ka na asarap pagpakakang ka na makakangka na
ini betadega Rasulullah padega. Nasunditar nakana ini betadega sagi aku tahu beski 30 mipi dunia nakisuina. Dunia suina nakana besiran mga Bisaya manari. Wanda Bisaya nati anong man yan adna paguguparakan. Okay, na minsan na paganadang kau to laboros sa mga bai. Naman adna masa makapamilya kano. Nati ato na isuan niyo, di ka nun mata o mamipi. May kadagadaga lagi na ni masusuayan, adi kang belagan. Kambunuan o miyakatepi, gupan na miyakatepi, adi mata o bis mamipi. Na, piyakatin na, piyagyan ko tuwa katin na, adi mata o tuminde. Samar, bagasa. Di kiluto ka, maluto pa na, miyagpita. Na nakiyasarukan. Allahu Akbar. Na napakatin na, ayabu apaman na, katawan niya tumindi na pansit kanto na pakaluwigapan o di na italog pinirito ay italog di kailangan naging ko to ba enutanwaya di pamagusaya ka adna masa naskay pamilya sudah to suwatan na adna masa askap mani pagawid ko ka pamilya sa kamambu abai na adna masa mapengaruma ka na pamilya kamambu nawan to na emiyas suwa ka sa sulda walay nagitud ni mitataros agal labag ka naman lagi ko to miya panutul na panutulong orano mabubay niya tutul oy iya nga iya mama na miya nga rumah seko kiya kawin ngaon na miya kasibay siran lagi ko to mama miya nga rumah na nainibay tiyan iya makatukaw niya lagi ko to mga ginawa niya tiyan na iman to na bisita kano sa walay. So kaya pag ang bisiteran ko walay, pagkatindi niya si karuman yan. Pasungod. Karuma ko pamamanindi ka, sumapi ay, tunay ni, mapiya itama panganang ka na, makanagi kaya mga bisita ko, mga ginawa ka na yan. Na di maka, di pagkatindi yan ko to karuman yan. Uy, nagwa kay kararangitin. At yung pamariyatikin na di tan magpagan ang mga bisita ka na yan. Piya kaya ya. Apa man na dita sila din na mapagana. Deb saya pakai dega. Naman naging utwa ka tiro patapusa. Deb saya pakai dega. Kasuy ka kung mga lokos ka. Na, miyan ini muna. Piya ka unutian si karuman yan na. Dulugian si ko pangapanugangan yan. Nanto na yung miyaswa. Agi ko may dulugian. Miyaw man yan so panugangan yan na mama. Natigyan nakataya swata iyo. Apiagi pangaruman yung rakan. Nadab saya banyan nakatawi kuga lebeg sa sulda walay. Nakagigyan ko to panugangan niya na inaw maungangan. Amada ka lamang buwap kumaratabatan pamanad na mga tao misuin suwata yan natilay awakaki. Bubuya udi na paman na lalo nga mama. Na maungangan nagyan ko to nagyan ko to abay. Panugangan niya ito. Anto na imiyaswa. Tigyan na, di nga tigyan na tilaka watak na Nainwat tigyan na kasudi niya nakatawan na pangandoon namin. Naman ito lagi ko ito amapya. Lagi na kapakaya makabagaya sa ungangan si iko paman na mga dato siya katano. Tigyan na di nga tilaka. Di nga tigyan tilaka. Kapangandoon namin ron, sudi niya nakatawan. Lagi dagyan ko ito akatin na pangandoon namin ron. Kagigito bini kararangin tagaw. Nakatindib sa ina, pangandoon namin. Kasuin nga bu. Uway, na. Mapya mambuagin ko ito ito na ini. Kaya nagaw niya ito. At yun na mapya, kumasuy ako bu na. Pakaganta na si kumya ka pipiragaw, kumyasui. Tigyan na miya ka suwa, tuminde, suwata iyo, kaanakan makuha. Kau to. Na, tigyan na way. Miya ka master, kagipiyang duwiran. Miya ka suwa, tuminde. Na, natigyan na maling kami. Ati ko panugangan niya na di. Kau to, inakulan niya. Tigyan na di, kayo man to na, pakinduritan no. Uway, pakinduritan no, at tigyan. Na, di ko taki akulin, natigyan na mapya. Naway at tigyan. Nakagiyap kenduritan no, nasumbalitan no sa kamping, naskay pa kasumbali nun. Anto na miya suwa. Miya ka lamat tayo kiyo miya ka widagalia. Tiya di ko man mataw sumumbali. Allah, miya ka dagadagala Ina babu na sumbali na, di kesumbali agi ko to babu mano kamping ka, peluba na agi ko to Ustad Imam. Tigiya kiyo to di ko manari mataw sumumbali. Natigo panugangan niya, kagi mapia panugangan. Sana o nagilang o na panugangan, natigyan na baling ka mambu at tigyan. Baling ka at tigyan,
na paganadang kaagian ko to ababu kasumbeli na amay ka maka anto na ini amay ka makaswa ka nagungabu kasuya wat amay ka angkano paman angkan anak kami balik naman to na ayak kekuatan oro ndeuwan namada kalagira ko na tawa ayabu amatotolok yan nagian ko to di kigagel lebek opedian sakan yan api paman adman bu adi kata turut di niyan kesuang lebek na di niyan utukilay lagi duto di bis mataw mamusumuli pia kabalingi panugangan yan tingin nakaswi kabu betul kabu Amerika makaswa ka sumumbeli na gina ni miya kadagdagal apa man api agi yang kaya kasumbeli sa kambi nagira ko na itawagin sa giyan ko to mga imam. Adi, gira ko na di mapelu ba, di mapanaya wagiyan ko to, ay ino to di, to na ini, keswa. Agi yang kaya kasumbeli, na asara ka bismillah na ka, na sumbeli yang ka na, miya kurik ka. Uy, na. Miya ka piya-piya to atutula. Ay maana na, so ka pa magugupa, sa galabag sa sunda walay na pumagugupa ang tanwaya, mga bangsami. Tigo mga ulama, ako pa ma kung gilabagatan wag yan kaya ka pa magugupa sa solda walay naketanto tanu at tigin nagyan ko to pimberang amapia. Kanaba to ano ini kay tuan nakaketanto tanu wag yan ko to pimberang akamapian. Paganero na tigo mga ulama saka di magugup sa solda walay na pamamagindagang kagyan kaya paman na mga pipia guna sa gyan ko to kaugup sa solda walay. Paganero na tigo mga ulama na iktadina bi Rasulillah ayatano miya idulu o di na paman na to na ini miyang gilabagatan wag yang ko to aukit unabitan wa Muhammad miya panutultan o pugup sa sulda walay saad na ahlana na miya kauguptan ikadua tigo mga ulama na kiyaugupan tano so pamilya tano saar na bitawadu'i wa adamil kibar na miya geda mentano wag yang ko to kapangalim bebaan miya kapangalim bebaan tano inuman madakala di to na ini di kepat sa galebeg sa suda walay kagi andudu na gyang ko to kibar nandun ni kapaka agu paka na miya geda kagi yang ko to kapangalim bebaan wa adamul kibar na miya pakada kagi yang ko to katta kabur na so sabe da tigo mga ulama nagi pakaorientan sabe da tigo mga ulama amangat dato na igira amya kauma sa walay o di na igira amya gutam na mamanganis kaniyan sa panganang kan fauran apaman na diri ka din o pama kumapikini na kun na tunay ni sugu niya sukarumani na tigi na kun ako na apya pa na tigo mga ulama giyan ko to iptinde na midadatol amayaw pan na giyan ko to apaman na karuman yan na pritan sawata o di na sumasapipi sawata penggurao ka kapaman na pagkasusunian na nagyan ko tuwa inaari mga pagarya na din yan katawan na tigo mga ulama iwan to na ipagunaan yan pahuwa yung sikolwalad ino mga di paman na pritan niya nagyan ko tuwa taiyan kagi paman na si karuman yan na pengani sa panganangkan na paman na romiritampan wala huwa yan tadiru taama kalilan ang taaka ayan yan kepetan nagyan ko tuwa miya kayaw-yawa ako na idadatulian faltakun hadil ahadithu tazkira wa ibra natigo mga ulama agyan kaya mga tutulan agu mga hadith mi alay tanong na mabaluye at tumas iku ka pamilya mga pagarya to na ini pangimbenaran tan wag yan kaya mga wasya trakatano mga ulama kapag linden na ya mga pipiya paglinden na ya mga pipiya nago sukap tugumpiya kakadin nagyan ko to katakan na nago kamapi ang sa suda walay na sira katano bu ya dipindi sira katano ya dipindi uditano pamagugupa na ditano mako amay pa ko magugupa tano nago itarbiya tano kumangawata tano agyan ko to kaugupi tano kira na insyaallah naked nagyan ko to mapi akap pamilya ayamana na sira katano bu ya madidipindi o pamako kabaya tano di mapsulu mga ina sugalubog sa suda walay na ugupan tano saka dato na ugupa ka saka awata pagkaga na ugupa ka ugupan tano sa mga inatano ugupan tano si Ransi kung galabag asulda walay ayam anay ni naman magugupatan kanaba paman na may titubo na aromine kwist ka miyamang ni ka sa paman na kailangan na ka na tataguan na ka sa rarangit oy di magugupatan o timili nga paman na pritan so karuman ka
kas kay pamipi berita sukaro makan na ba maparwas kay tuminde oy di nga nanayawa apaman na gigo to paman na miya kada manariya lo ina at paman at tigtan wadi melakay o makapetsawata na nadi pendi mamaninde anta ka pagaraman niya nagyang kutuwa ka sula wala bala-bala sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pipiya sa gyang kaya di tanong siya di ka pa magusaya pagani ko si ko Allah adin na miya ko tanong saya andauan sa gyang kaya kakakalimu ay kakakapedi ay nagu ka pa magugupa kumagal pag sa sula wala malaon na su pamilya magari-ariya pa man na di susuporta di kakalimu ay masya Allah siya tanong buto man na agyang kaya wasiat tanong salamat ko sa walang-ulang na mga bagsakan kesampaian sagyang kaya bijutan no nagudiman tay sa manay sagyang kaya bijutan no bala-bala sa kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapya na nagumuguptan no sagyang ko to kapkato kawiron mga tao sagyang ko to anto na ibiti ka na waga matan wa Islam sagyang ko to kapamilya mapya na nakapakaya mag-share ka no nagupaman na tunay ni ugup kano sa katukawiron umadagalataw pero mananakambu so pagumra sa giyang kaya Oktober auda sekyo nakapakaya paman na meto namin sa kanong sa seko pamakumadagal kano nakapayas kami ni lumalakaw ron ikadu nagyang uto umra sa ko December nakapakaya sa katani makapamagunuta na nasa katerang magumra nakuntaka kami niyang bukatan na ini surat sa sunang berakan nagapakay panasikan no pendiri susagi ang kaya paman na pijtan no na chat kanoron umra ko December anta asiko Ramadan na pedro panagi ko to Hajj 2025 na nakapakaya sa katanok man ni makapamagunuta bala-bala sa kan wallah pagano dengan narkaran salam alang-ulang wa nami mga bangsam yakipagadatan wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh